Mayong adlaw sa tanan og welcome back diri sa ato ang channel, ang Bisaya Channel. So kung bag-o pa lang ka diri sa ako ang channel, please ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-hit sa notification bell para pirmi unya kang updated sa ako ang mga bag-o nga video. Help me. Karon ayaw mo kahibong sa ako ang background, something nga dili kay siya attractive. It's because wala pa tay laing lugar para sa ato ang background niya. Pero hinay-hinay moabot daw niya taan ang panahon na. Sa pagkakaron, dili pa sa kinamaayo atong priority. Na ako'y background pero wala ako'y kabutangan. So mo nang ato lang sang kung unsay naa nato, mo na siya atong gamiton sa pagkakaron. Okay? So karon gabi na sab. So oras na sab sa ating katulog. So pagduka na mo, siguro naiuban diri nga katugon na, nasi uban nga dili pa katugon. Sa katong mga dili katugon kay ang uban na problema kay ang ilahang pagkatulog na usab. Dili sila katulog, ari na sila sa tungang gabi makatulog like 1 AM or even 12, pero ayaw mo pagkumpiyansa is because kung wala kay tulog, it's not really good. Dili gyud na siya maayo sa ato ang lawas kung wala tay tulog. Kay ang katulogon may maghatag, mag-repair sa ato ang mga na-damage nga mga parte sa atong lawas, especially ang ato ang mga internal organs and with your brain. So mo na siya ang katulog, importante jud kaayo. So ang pinaka-best nga oras nga ting katulog according sa research is 10 PM. Then ang pinaka-best to wake up is 4 AM. Then dili sad maayo nga imo sang pasubraan ang imuhang tulog. So kinahanglan eksakto ra gyud ang oras nga imong tulog. Because naasay time nga early in the morning nga nalapas na ka sa breakfast din wala pa kakakaon, so di na pod na siya maayo kay natulog lang gihapon ka. Now sa katong mga naay problema diha sa katulog, kung dili makatulog, number 1 ninyong buhaton is ayaw na pagsigyo gadget. Iputang ang gadget sa daplin, then i-relax ang inyong mind. Ayaw na pagsiguna-huna sa mga daghang mga butang ron. Pero di mo nagkalikayan usay even if imong paningkamutan ganahan na kang matulog, ganahan na kang mupahuway, pero ang imong huna-huna nagsiglupad-lupad, mo nang uban moingon nga di ka katulog, halayo count pag-ihap ko ng shifts sa imong huna-huna. And others would say nga count your blessings, pero sometimes di gyapon na lisod sa mong pagkatulog. So unsa may pwede natong buhaton? So ang imong buhaton is magkutaw ka og hot milk. Because ang gatas makatabang nato nga makaparelax atong hunahuna, di man advisable ang milk nga imnon sa buntag. It's advisable to drink it before going to bed para makatulog ka. Okay, so sayop na siya nga inom ka gatas buntag, then ikagabi di na ka mainom. So baliha, gatas ikagabi ayon na pag gatas ini ka morning. Especially karong panahona nga dapat natong palig-unon ang atoang resistensya. So kung gusto kag lig-on nga lawas, lig-on nga resistensya, so ayaw kalimot sa pagkatulog og saktong oras. Kay of course nahadlok man ta aning COVID, nahadlok man ta aning moong sakit, so kinahanglan sa tang maglikay. Pero kung saan man yung paglikay, kung di sad nimo tagag higayon ang imuhang mga imong lawas, especially ang imong mga internal organs o imong brain nga makapahulay para sa peaceful lang imong pagkatulog, you also need to turn off your gadgets. Kaya ang gadgets, once dili mo siya i-turn off, nag-emit na siya og mga radiation. So kung nag-emit na radiation, there is an effect diri sa ato ang lawas. So mo na i-turn off kay aron ang atong lawas makapahuway og tarong, ang atong hunahuna makapahuway og tarong, dili sa ka-destructive. Kay once ay imong cellphone on, of course matintal man ka nga mo-open sa Facebook, mo-open sa YouTube, especially na kay data, especially na kay wifi. So para malikay na, turn off na lang yun. It's just only a matter of self-discipline about sa gadget, especially turning off during at night para ang atong lawas lig-on, then luwas ta sa aning mga sakit karon, especially aning COVID-19. Again, akong usbon katong mga bag-o pa lang diri sa ato ang channel, ang Bisaya Channel.
So ayaw mo kalimot sa pag-subscribe o pag-like or hit aning notification bell na asad sa Facebook. The same ra gyapon ang name, Bisaya Channel. So since murag taas-taas naman, so diri na lang ta kutob nya. Manghinaot ko nga sa sunod na pod nga higayon magkuyog-kuyog lang gihapon ta ug mutan-aw lang gihapon mi diri sa ato ang channel. So daghan kaayong salamat. Help me, help me.